Maayong adlaw kanatong tanan no. Alam ko'y gustong ipabati sa mga tao, labi na sa natad sa Department of Education. Kanina, maogi ni doon sugat na sa itong pagmata kining news gikan sa social media. Doon ay kinikanan at misumbong dayon sa usa ka estasyonan sa radyo mga kaigsunan. Ingon pa, ikurag gidukol or gidukol iyang anak tungod kay gidukol sa maestra tungod kay dili ko na mabasa niya ang bata na sa primero ang o grade 1 sa Departamento sa Edukasyon sa tuang nasod. Punto por punto mga kaigsunan, ako kining point of view kay kita usa man sa ka magtutudlo sulod sa 23 katuig atong pagpanerbisyo. Kining ani nga mga insidente o mga sitwasyon mga kaigsunan diin ang usa ka ginikanan o usa ka inahan mosumbong adto sa istasyon na bakaron sa radyo or any social media platforms tungod kay ang anak gidagmalan bakaron sa usa ka magtutudlo. Maayo ba kini nga practice sa ato ang nasod kundi adunay problema mosumbong ta dayon sa mga grupo or ini na diin dili dayon makahatag og kasubaran kay sa Department of Education sa ato ang diri sa ato ang nasod naaman sa gitawag namo diri og due process nga diin ang Department of Education doon na siya'y gitawag o mga pamaagi channeling una unsaon pagsulbad ang inyong anak ng mga problema. Like for example, ang bata karon ginagmalan ba karon sa usa ka magtutudlo tungod kay dili pa ka mao mabasa patag ba unsay rason nga di pa kay pa mabasa ang bata. Tinuod ang ginikanan nasa ay argument na di man pwede nga dapatan gyud sa magtutudlo ang usa ka bata. Naman na sa balaod. It is a law that needs to be implemented. Pero lang, naalay pero mga kaigsunan. Nga naman ang inahan, musumbong man dito, dili man musumbong sa direct supervisor sa magtutudlo na matay principal. Para diya pa lang sa eskwelahan, masulbad na ang maong problema. Sa may gusto sa inahan, kasulbaran o magdugang o problema sa gamay na problema. Na ay principal nga gi-appoint yun na kay ang principal ay dako nga katungod or doon na siya ay administrative function over sa iyang mga magtutudlo. Diin siya maoy nag-guide o nagdumala sa entire ng eskwelahan. Di sa to para kung adto ang ginikanan dito, mosumbong dito, unsay problema, ipatawag ang magtutudlo ug diya silang mismo dili na mo gawas ang maong nga problema ug diya mismo masulba dayon ang problema. So, mao ni akong pamunto
kung ang problema gamay pa nga masolbat ana nga for example sa eskwelahan masolba diha sa sulod sa eskwelahan sulbaron sulod sa eskwelahan dili ikatag-katag. Information dissemination ug ako ra kining pamunto isip concern nga citizen sa ato ang nasod. Kay kung kalamtaw ta sa kaayuhan sa ato ang nasod, kaayuhan sa ato ang mga gitawag o kanang paglaom sa nasod ang maong ato ang mga kabatan-onan atong ipakita nga kita nanginlabot dili kini pagpanghilabot kundi pagpanginlabot mga kaigsunan. Now, ang ako lang po, kini po ubang mga social media platforms or kanang mga gitawag na to mga lalain yung mga private mga example mga istasyon sa radyo, mga grupo nga unta ang Department of Education na naman sila kagalingon nga channel pamaagi unsaon pagsulbat sa mga problema. Ayaw sa dami ninyo i-entertain. Ayaw sa ninyo dito entertain ang mga problema without scrutinizing unsa pagsulbat sa mga department. Kay mura ta og nagsunod na hinuon. Wala ta magsulbat kundi nagsunod para modako ang mga problema. Ako ka na mga higala, kanang ako punto per punto po lang. Kaya kita, nagmalasakit kita sa ato ang nasod, nanginlabot kita sa ato ang nasod nga atong gimahal o gipangga para ang ato ang mga kabatan-onan magiyahan sa saktong nga dalan. Mao ka nang akong mapaambit mga kaigsunan. Daghang salamat kung aayong adlaw.